Try na taghumol. Nice ka guys, atin si dyan. Pinagtubig banhaan. Suot kag tubig dagat kalami guys. Nice siya kadyo. Welcome to my vlog. So karon is May 21 and then atong activity karon guys is maglaag ta sa baybayon. So atong buhat dito guys is magsuri-suri lang taga guys, baka marag dugay-dugay na pagko wala ka. Dugay-dugay na pagko wala ka kunog dagat. So mao nang maglaag dito guys. And then ano pa ito dali kasi mga agianan dani agian guys, tanaw ninyo. Guys, man ijang agianan pa doong sa tago-tago. Man ijang agianan and then kuan si guys o lapok si guys kay kuan man kanang sunod-sunod ba nariguan sa mga niagi nga mga adlaw. So mo na ni si guys ijahang agianan. Tanawa na jug view guys ang mga lubi og kanang na ay langit bitaw guys. Nice siya. Napoy balay dani guys. Nice siya ba? Apit na ta guys. Kina na to dapit sa isdaan. Ay pug kag mga kuan mga isdaan nga dam. So ang kuan dali guys is ang mga sulod dani is mga kinhason and then mga isda nga harbison sila guys ug managana. Na guys, nice ka jug hangin. Nagbugnaw siya guys nga makarelax siya guys as in nagkuan ni mo dani aduman siya baybayon guys adto magbaybayon tapi sa bakhawan. This is ang mga tao dipo dani is kugihan sila mananom og mangroves kana mga bakhaw bitaw guys ilan nang gipananom guys para man nay kapuy-an ang mga isda. Ang kay kani siya guys isumpay man sila sa dagat man di again and then unahan na to guys is dagat na to guys. Halok po ni siya guys makuan. Sa una is lapok din siya kadyo guys. Kani guys kay muragwa ko sa mood. Guys and then naragdagat guys. Mo ni lami guys kay lawom siya guys. Wow, tinaw guys siya na. So man ni guys and then last of view sa sa tago beach and then bakit ano guys agi guys mo ni si guys dagkog balod guys napoy mga bakhaw de dani guys na guys among gisuri guys mo ni si guys. Guys, nagduwag kuan guys kanang ay bunbun. Di mo may patayo nun. Na guys, magpadakag magbawod ka guys Nara sila guys, nagduwa sila bunbun. Nara sila guys, hi. Hi. So guys, mara taong vlog guys. Dagang salamat sa pagtanaw sa akong vlog. Ay kalimti sa pag-like o subscribe sa akong YouTube channel o like ko sa ako ang mga batag sa likod guys. Like sa ako ang Facebook fan page. Bye!